welcome back to our channel. Welcome back to our English class Bisaya version. So daghan kayong salamat sa mga nagsunod, sa mga videos, sa mga nag-subscribe. Daghan kayong salamat. So sa tanan nga gustong makaton og mga basic nga lesson sa English, basin makatabang ko, basin matabangan ka. Now sa tanan pod nga gustong makakaton og unsaon ang binisaya, everybody nga gusto makaton, of course, you're all welcome to sit in my class. Okay? Now, daghan kayong salamat again. So, wala pa ning subscribe. Subscribe na. Like, share, and tick the bell button so you will always be updated. You will always be notified. Okay? So, ang atong hisgutan karon is unsaon paggama og mga conditional sentences, especially sa second conditional nga sentence. Okay, so atong tan-awon karon, atong katunon kung unsaon nato paggama ang mga second conditional nga mga sentences. Unsa man ning mga second conditional nga mga sentence, mao ni sila ang mga imposible nga mga panghitabo or mga sitwasyon sa karon nga panahon. Impossible things in the present. Okay? Or pwede po ni siya ang mga unlikely things nga mahitabo in the future. Mga imposible nga mga sitwasyon nga imposibleng matinuod sa mga umaabot nga panahon. Okay? Now, unsaon man nato paggama sa structure sa second conditional nga sentence, mao ni siya na atay if clause, atong gamiton diha, simple past tense of the verb. Okay? Now, sa ato ang result clause ang ato ang gamiton is would plus the base form of the verb. Okay? Example, if father won the lottery, he would buy me a car. Atong tan-awon sa ato ang if clause diha, na atay gigamit, unsa may atong gigamit? Ang would, which is the simple past tense of the verb win. Diba? Won. So, it's the past tense of the verb win. So, if father won the lottery. So, again, sa ito ang result clause, mugamit ta og would plus the base form of the verb. Mauna nga, sa ito ang sentence diri, na atay would plus the base form sa verb nga buy. So, would plus buy. So, he would buy me a car. Okay? Another example. If the weather was good, we would go fishing. We use was. Was because it's the simple past tense of the verb be. And at sa ato ang result clause, we use would plus the base form of the verb go. So, would go. So, ang kompleto na to nga second conditional sentence is, if the weather was good, we would go fishing. Okay? So again, hinumduman na to nga sa second conditional nga mga sentences, sa if clause atong gamiton is the simple past tense of the verb. And then sa ato ang result clause, would plus the base form of the verb. Okay? Well, as I actually have made this, there were like mga creeping mga things happening. But anyway, daghang kayong salamat sa paghatag na kong kahigayunan nga maka-video ko, nga maka-record ko. Daghan kayong salamat ha. Aww. Sa mga kauban ako nga wala na akong makita. Well, daghan kayong salamat sa pag sugot ninyo. Saba ko dali. But anyway, sa tanan nga wala pa ning subscribe na yung taon mo. Bitaw, subscribe na, like, share, and click the bell button so you will always be notified. And again, manghinaot ko nga na amoy nakuha, manghinaot nga na amoy nasabtan. Then, as a teacher and as a mother, para nako dili importante nga daghan kag nahuman, daghan kag nansiran. Mas importante nako kanang imong nakatunan. Bye-bye!